sa kanabitang mga nasinatian karong problema sa eskwelahan, suicides and everything. Oo, tungod kay ang kasagaran mga issue sumala sa mga pipila nato ka mga na interview o na kuha nga mga data. Una kanang naa sila karon sa kahintang diin daghay mga Nag-a-adjust. pressure si June. Hala. Kaning pressure dito sa una sa tulog pandemic. sa pamilya na ay issue ng dysfunctionality sa family, kanang issue sa kawadon sa kapilingbang Pilipino nga dagway ani diha sa sulod sa ilang panimalay, issue sa peer pressure nga naa sila karon sa tulunghaan tungod sa duha ka tuig nga wala sila nakakita, murag wala na nila nailhan ang matag usa. Oo. Issue Hala. sa social media like cyberbullying, issue sa kanang kalisdanan sa adjustment like into from online through internet, through blended modular learning to face no kanang naay issue ng kanang wala kayo pa na tune in ang mga bata sa kahimtang kay bisan gani kita nga mga adult wala pa jud ka ita na tune in sa atong environment no like working environment sa Right. katilingban o kato the usual normal condition nga naata. Okay, ma'am. Nga, yes po. Oo. Naapoy ang Hope Kababainhan manggod nag-raise og kaning kabalaka on incest, rape, etc. Unsay inyong nakita sa unahan, ma'am? How should we address this? Yes, oo. Kami sa Family Planning Organization of the Philippine Region, nagaingon mi nga sa panahon sa disaster, be it natural or man-made nga mga disaster, aduna gyud kaakibat kanunay mo, kaluha kanunay ang mga disastrous events sa kinabuhi labi na sa mga bata, babayi man o bata nga babayi. So sa katilingban nga adunay kaguliyang ang kanunay gyud offshoot sa kakuliyang sa katilingban kaning pag-abuso gyud sahan ay sa mga bata o mga kababayan o kaning dagway niini kaning mga sexual abuse, exploitation labi na sa rape o ang mas worse kaning rape sulod ang perpetrators taga sulod sa balay. Kani ang kahimtang. Even in the normal setting, Sir June, adunay duha matag-uras ang ma-rape, ma-abuse, Nood ka, ma'am? Yes, on the setting sa kahintang nga na ay disastrous, dubli ang ihap sa mga abuso nga mga panghitabo matag-uras. Sige, ma'am. Po, Sir June. Okay. Ma'am, murag limitado akong panahon. I understand doon na tayo kalihukan sa AIDS Candlelight Memorial. Please tell us about it as a wrap-up, ma'am. Yes, Sir June. Karong ikatulong Domingo sa matag bulan sa Mayo, aduna kita'y paghahimuon nga International AIDS Candlelight Memorial, nga diin paghahimuon sa matag probinsya, labi na sa atong reunion, nga diin naata sa either top 4-5 sa ranking no sa ato ang cases sa HIV. Giingon ta nga ang kahintang sa HIV cases nga aduna na 51 kada adlaw sa tibuok Pilipinas, offshoot kini sa kondisyon nga aduna gikakabus ang katilingban o aduna ang kanang pressure sa kanang kahimtang nga diin ang mga bata 65% sa mga kabataan nga nag-edad sa 24 sa June nga sa 35 kaning nga productive forces maugid ni ang mga nahimong biktima or survivor niining transmission sa HIV. So karong Biyernes atong pagkasaulugon ang atong ang atong paghinumdum sa mga katawhan nga diin namatay sa HIV o ang atong tema sama-samang nating tudukin ang stigma sa inklusibong komunidad, mas ligtas ang lahat dahil sa mas malayang paglahok sa regular HIV testing, paggamot at support services para sa mga nangangailangan nito. So, this coming Friday, 3 o'clock, din sa Rizal Park, kita-kita ta, aduna kay services, token poetry o formal nga program, adian, magdagkot ang kandila sa more than
Dili sa atong nasod, libuan na ang nangamatay sa HIV AIDS sa Pilipinas. Okay. So come join with us. Sige, ma'am. So kita tahan na pohon, ma'am, Biyernes, ma'am, no? Salamat Yes, kayo, ma'am. Sir Jun. Thank you sa Oo, sige, information. salamat.